Gilusad na sa lokal nga gobyerno sa General Santos City, pinaagi sa City Mayor's Office, Integrated Culture Community Affairs Division ang mga halal lanes, halal counters ug Muslim prayer rooms sa tulo ka dagkong mall sa syudad kagahapon Abril 3, 2023. Mismong si Mayor Lorely Pacquiao ang nangulo sa ribbon cutting. Ang paglusad sa prayer room subay sa Ordinance No. 19 Series of 2022 umas nailhan nga mosalya ordinance nga giprubahan nitong Abril 29 sa milabayng tuig. Samtang ang halal lanes ug halal counters subay sa City Ordinance No. 7 Series of 2018. Tuig 2019, unang gilusad sa Robinson's Place ang halal lane ug halal counters sa ilang supermarket. Tumong nini nga malig-on ug maayo ang relasyon tali sa mga Kristiyano ug Muslim sa General Santos City. Pinaagi sa pagprotekta ug pagrespeto sa pagtuo, kultura ug tradisyon sa mga Muslim hilabi na sa ilang sagradong konsepto sa halal aron masiguro nga halal ang ilang ginakaon ug mga produkto nga ilang gamiton. Sa mensahe ni Mayor Pacquiao, gisay sa ini ang iyang pasalamat sa pagbaton og halal lanes o prayer rooms sa mga mall alang sa mga igsuong Muslim. Gisiguro sa lokal nga gobyerno ubos sa iyang administrasyon nga padayon ang iyang pagpaabot og suporta ngadto kanila. Nalipay tagdako kay finally nga dugay natong ginahulat, no, naa na gyud ang ato ang halal lanes and ang ato ang Muslim prayer room, no. So pasalamat ta sa atong mga kaigsuunan ug we assured nga ang suporta ng local government unit anaa kanunay kamo ang priority, no. Gi-anunsyo sab sa mayor ang iyang pagsuporta sa ipadala nga representante gikan sa Gensan isip Hajj o Muslim pilgrimage sa Mecca. Sa moabutay nga Abril 20, magpakaon si Mayor Pacquiao sa Lagaw Gymnasium alang sa Grand Iftar kon pagtapos sa mga Muslim sa ilang Ramadan. Gawas kang Mayor Pacquiao, mitambong sab sa aktibidad sila Vice Mayor Rosalita Nunez, mga city councilors, mga personahe gikan sa National Commission on Muslim Filipinos sa pagpanguna ni Provincial Director Aida Sedic ug City Mayor's Office Integrated Cultural Community Affairs Division Chief Jocelyn Lambacanda. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.